I love you, Ami. Jeff Rox. Muna'y tinuod. Nakagusto ko nimo, Ami. May chance ka ko? Nganong malimot man sad ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko ni mo, Frox. Kung mao na, uyab na ta. O, Jeff Rox. Ako na kang gisugot. Salamat, Ami. Ay, ko nimo, pre. May uyab nam ka. Gikaloy yan yung taon, bro. Kuan bro. Ugma ba? Oh, Straight ka? nga naman. Ako sa itong isuro yung akong uyab, eh. Wala problema eh. Sabot-sabot lang ko tagod. Kung ako sa'y nailakaw, straight sa ka. Oo ba? Mayo hinuon kay nisugot ra sa imong kaubang gwardiya nga mo straight siya. Isugod na sa dinuon. Yung ini naman guding kinabuhi skordya, sabot-sabot lang. Dili pa na delikado imong trabaho, Jeff? Aw, okay naman, may. Dili man kuyaw ang akong gibantayan. Maayo hinuon. Adto na sunahan na. Mangitatag atong makanaan. May iyang yun ta ko nimo. Unsa man na, Jeff? Kuan ba? Dugay-dugay na mo kita nga nagkauyab. Magminyo lang ba? Ha? Ganahan ako nga makabaton og pamilya. Maong magminyo na ta. Oh, sige. Day, kumusta naman? Ang unsa man dong? Wa pa gyud. Wa Ha? pa gyud. Wa pa gyud sod ang imtihan. Wa pa man gyud dong, uy. Wa pa man tatagis Ginoo. Sige lang, day. Magpaabot lang ta. Basin pa day, maluoy ra ang Ginoo na to. Makaanak na ta. Kumusta naman kinabuhing minyo ba eh? Okay naman. Pero, mau lagi. Wa pa gyud may makaanak. Sige lang ba eh. Na magiging anak ba ba? Dugay kayo makaanak. Pabuta lang gud. Dong, Day, unsa man? wa ka mapuli sa tong kahimtang? Ha? Nganong mapulan mo ko? Wa ba ako makahatag ni mong anak tong. Basin og mangita ka og lain. Day, ikaw no? Ay kabala ka, good. Day, bisan pa man sa tong sitwasyon nga wa ta makaanak. Dili mahitabo nga mangita kog lain. Nga magbinuang ko nimo. Kay love kay tika, Ami. Salamat, Tong. Bay, ugma ba? Ay kalimot ha? Ha? Sa unsa man bay? Panggabi na ka ugma. Day sa. Ako lang gipahinomdom nimo basig malimot ka ba? Salamat kayo sa paghinumdum na ko bay. Pwede ko malimot. Nga sa ato pa. Ako na lang day usa ini kung magabi eh. Giday. Sige lang day. Usaram sa naka kinsinas. Unya sa sunod. Pangadlaw naman sa ko. Oh, hinuon. Basta kapag amping lang gid permi dong ha. Salamat day. Ikaw na sabdi ang panggabi, Frogs. Ako na sir. Mga bagas sa mga pangitabo din, eh. Ang unsa man sir? Narbay grupo ron sa mabatan-on nga magsigi og duha og skateboard magabi, eh. Badunga niya na ha kay banha kaya sila. Sa alas 10 sa gabi, nagyapon na sila. Sige sir. Ako rin bahala nila. Mau ka niyang giingon sa mong labaw nga grupos mga batan ang huwag skateboard. Piin.
Ako lang padung di. Mga dudong. Ay! Ano nga na lang inyong pagduwag skateboard ha? Kay BA naman good. Strubong na nga tuog. Suya ka, gad! Duwa, Adrio! Suya ka? Dili sa ingon nga nasuya ko. Makasturbong mo good mo sa mga tao din. Hey, kay gabi na biya. Sige na, udangan ninyo, ha? Bart! Uli lang tayo, guys! Sukto si Chef! Ay, salamat yung taong yung patuoran ako mga batanon. Ano yung pay na ko? Ampog! Pato, Ang pagdulong dyan! Ang nagwapo! grupo mo mga batanon. Ang mo! Labay ko nila. Nagwapo na! Uy, subuha kang gilusi nga. Naigos na pagbato. Ay, mahimo. Oh! Kaling maigo ko sila pagbato. Hoy! Hulong mo! Hulong! Eh! Sila mo naman mo! Bart! Kagal! Mugin na mugin! Ha! Dagal lagi mo nga. Akong gisalbahan. Ako yung damage ang ibuhat sa mga batanon na. Ay, maganda kay. Huwag ko maigo silang pagbato. Bahatan na nila akong report. Oh, uy. Na yung mga polis nga niabot. Sir? Usay ato, sir? May gabi yada, sir? Niya may reklamo ni mo nga namusil ka. Ha? Uy, di na tinuod, sir, uy. Tiyak! Tinitinuod! Musil ka, eh! Duwa rin skateboard! Yung naging pamusil! Karnali mo! Ako naman lang silang gisalbahan, sir, kay gibato mangod ko nila. At doon na lang sa presinto pangatarungan. Sir, nganong iyo mo kong gipreso? Huwag mo isa, sir. Away lang diya. Naibaw kang ganban. Namusil pag ka. Ang problema ni ron kay wala may lisensya ang imong armas. Sir, pag-ausal ako ninyo, sir. Pagpuyo diya. Dong, gano'n na priso man ka. Tungod dito yung mga batan day nga. Akong gibadlong. Nireklamo mo nun sila sa mga pulis. O, saan naman na nato, di ron, Dong. Nay, pangitag kwartabi nga, ipiyansa na ko. Salamat nga nangita yung kapagiday nga mapiyansahan ko. Unsa man na to ini ron, Dong, ha? Dili pa mong kabahin mong trabaho. Kaya nagdagan pa man ang imong kaso. Pangita lang ko paagiday nga makakwarta ko. Ha? Mag-drive kag motor? Oday, magkabalhabal lang una ko eh. Kay di pa mo ko makabalik sa kong pagkagwardya kay nagdagan pa man ang akong kaso. Oh, sige, Dong. Ikay mag-iko. Man lang yung taon kay arang-arang nga akong kita. Ay! Makapalit ko Kailangan na eh! pagkaon na mo. Papaulit na ako eh kay gabiin na Doday! naman. Kaara eh. Kapoy mo di kaning magkabalhabal driver. Pero kaligang ilabang. Unsa naman yung tao ning nahitabo ni mo, Dong, uy? Gikan sa mo pagkapriso di, na-ospital na sad ka. Grabe ng mga pagsuway nga gihatag sa Ginoo na ko day. Ayaw mo pa, aray. Kinahanglan nga, mataura nag-stainless ang imo paa, Dong. Kinabali ba na? Ginoo ko. Nganong naingon makunini. Ayaw basula ang Ginoo sa nahitabo ni mo, Dong. Pagpakalikod. Kay
Kay mga pagsuway lang kinigtanan. Wa ko masayod kon ako ba makaya ang mga pagsuway nga gihatag sa Ginoo nako. Sa pagkakaroon, niya ako sa mga probinsya nagpaayos akong balik sa paa. Samtang nagdagan pa nga akong kaso. Sa mga batanon nga grupo nga nakaingon sa akong gidangatan, ang Ginoo na mag-igo ninyo. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.